Saan kami man ako kape ni di man dahil ni oy. Kung saan man likit-likit man eh. Bunguton. Oy. Saan bunguton? Ni bungot ada karamang pagis bungot. Ay bungot sa babaw, ay bungot sa ubos. So may sakto ani. Bunguton nga pagkatao. Kani doktor ni. Tanga na lang. Ito din pagkatao. Sayon ra. Kaning uban sama ni hospital. Oh, hospital. Tara de hospital. Hospital. Parehas akong mapuhan ng hospital. Kudo. Kumusta akong mapuhan, Dok? Arang-arang na. Salamat ang arang-arang na. Iya baka ugma balik sa ko. Kudo. Kumusta nga akong apuhan, Dok? Arang-arang na. Salamat ang arang-arang na gitawon. Baka ugma ni balik ko. Dok, kumusta ma akong apuhan, Dok? Sa arang-arang na, tonas murgi. Unsa, Dok? Tonas murgi. Ginawa to mas murgi. Ganun tagaan man ko problema, tagaan ko problema ni. Lah kadaghan ko ni. Sa pamni ko ban pamutang, hindi gini makaya na ko kamugin ko na ni ron. Ni. Abungi. Luzon, Visayas, Mindanao. Ani ga nanisrasya ko? Ha? Ano ga nanisrasya? Di mo ka ma-disgrasya. Ito lipot. Ha? Ito lipot. Lipot. Ito na sagbot ma. Sagbutan. Sige, are. Luzon, Visayas, Mindanao. Di ikaw ko no. Luzon, Bisong, Gilangaw. Tarong nga, oy. Ay na lang di, oy. Sama ka di mo sabot eh. Ang yapon. Ini. Hingog mo. Hingog mo. Kumaon yung nanghingog mo eh. Nahigugma ka ni, di kayo nanghingog mo. Nanghingog mo. Ngayon, kalahin sa kanog, hingog mo na babae. Nahingog mo ko ni mo dahil. Sugot kang babae na. Nahigugma gini. Nahigugma ni, nasipiat ng suot ng writer ni. Nahigugma ko ni mo dahil, di kayo nanghingog mo. Sup-sup. Na sa mga bata, ka ng mga bata, huwag mo ito, mag-sup-sup mo na sa kamot. Kanya ka ng mga bayot, mag-sup-sup mo na sa tiil. Namaw na naay, basta sup-sup. Hindi ko bante. Padaghan ko diyan eh. Saan man eh? Purlon. Sir, mag-apply ko driver sa Purlon? Ha? Mag-apply ko driver sa Purlon? Nga. May ka mo padagan? Ako sukay kong padagan sila oy. Muli ko tag 90. Mabili binatay ng kalaki ni mo. Ano kusgan gani mo mayong. Sa dali beta sir ko bilbiro niyo to pa tagang kutuno dito. Di mo ka ginansya po sir. Buktot. Kining buktot na contest ni sila kanta og ang kuan. Ang buta. Di una may kanta ang buta. Naunsa ba ang mata ko? Di naman kakita. Ingon ni buktot. Naunsa ba ang dughan ko? Nabalimas buko-buko. Padaog ng buktot kinabalin tapos buko-buko dughan. Piinom sa ni may likit nila. Ingon mo limuta ni upan noon. Dautan. Nangayo, mayo, mayo! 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 Sus, wak mo gimutubag. Mukalit ba tag-ingon ng... Dautan! Dautan! Gawas ba ito? Hoy, alimato ka na ko. Alimato ka, di makakadungog. Ingin bito kong dautan. Basta, mauna na, dautan ka. Hoy, tubag mo. Tubag sa silingan tao. Ayo, piso. Hala, kato maning taga Uslog in town. Hindi pumunta na nga, Noy. Tagpila mo yung tabako, Noy. Tagpiliso. Tagpila mo yung tabako ni mo, Noy. Siya, tagpiliso. Kaya katulog. Tagpila mo yung tabako lagi, Noy. Tagpiliso lagi. Tagpila mo yung tabako, Noy. Suko itong taga Uslog. Musyalan ba daw? Masabi mo gusto. Maglingaw-lingaw o tagtag sa kadagong samad. Ha? Maglingaw-lingaw tagtag sa kadagong samad? Tubig. Mau ni.
ang tubig sa bubab-bubab bubagabag kalisod niyoy. Ang tubig sa bubab-bubab ang tubig sa bumamugam gipagubag-gubaban. Ang tubig sa bumamugam gipamugam-mugaman. Ang tubig sa bumamugam gipamugam-mugaman. Ada kuha ginadugay. Bubab-bubab mo. Ini saan ni? Sa puto. Na mapareham ni atong naninda sa Tagalamak binumungahan ni puto. Nang tagpila man na imong tinda nang. Siya puto. Tagpila imong tinda puto. Unsa man na siya tag 50. Na tag 50 na bali. Ani lang kasing balik-balik kay maikot ta sa Tagalamak na. Virus, coronavirus. Ang tambal ri anang coronavirus, butangan ra na nimo pulbos pag nagpulbos. Ya sige kang ato na pak, sige mag corona, nga pulbos pak. Ano dugay nahari oy. Nahari pulbos di tambal na kinaghantak din ng corona naghari. Una. May ni itong ano kay way propaganda. Way kasud propaganda kitara. Pagkatamis gayong handumon sa uyab ko nga hilumon ug hangtod gayon sa kabuntagon kaming duha nagmalipayon pastilan yung ninta katong babayhana upo siya upo kaluluwa hikap siya na uutsad ko niya sa kalami nagsaluming duha hala bira nalibat ang mata sa lami ang barbagwa hala paa kanang ugata kay sa lawas kana masustansya pagkatamis kayong handumon sa uyab ko nga hilumon mukatawalag imong gitikon kung makautot kigyod mo angkon pastilan yung minuta katong babayhana upo siya upo kang duha ikap siya na uutsad ko niya sa kalami nagsaluming duha hala bira nalibat ang mata sa lami ang balbagwa hala paa kanang ugata kay sa lawas kana masustansya kay si lolo nahimo ng lola hala. Katong mga suki nako sa Baraitisyo nga wa mahinayon sa Bantayan Island kang si Abay Jack Alan Mendoza elak balaka bay kay mahumanan ning lockdown bay ato ginang hinayunon ang imong show nato diha sa inyo sa Bantayan o katong sa Escalante pod ato nang dayunon paabot ang mission signal basta mahuman lang ni unya ako sang gipahimangno sa tanan kutob sa naas balay karon ug sa kutob Lakaw kinahanglan manghugas kita sa atong lubot. Abot man ako ning naon na guditan. Ang atong kamot hugasan nato. Isprehan nato ang sinina atong mga purol diri gikata sa Lakaw kay basig kanang usa nya tas napilian sa COVID. Pero kanang COVID dili kay na nato amigo man na natong COVID. Ang angay unta na lang tirahan ka ng mga iro ug ang iring ato ta na sila dito di man po sila ganahan. Kay magsige na lang sila paghot.